sa maong balita, LTFRB nag-issue og show cause order sa kumpanya sa nasunog nga bus. Sa atong dawaton ng report ni Radyoman Bien Abano. TXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, gipadala na sa show cause order sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 kung LTFRB 11 ang Davao Metro Shuttle human nasunog ang usa sa ilang passenger bus sa Mawab, Davao de Oro. Naseras pagkudubay nga kini subay matod pa sa mandot ni Regional Director Delito Llanos III idang sumuong mga pagpasabot sa operator kung anong nasunog ang unit kung nasunod ba sa mga standard sa roadworthiness, safety of maintenance ng kinahanglan sa ahensya. May matod ba kini nga investigation sa LTFRB 11 aron may bawaan ang tinuod ng hundan sa nasing insidente. Sumala sa ahensya, nahiuyon kini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinaging DOTR Secretary Atty. Jaime Bautista o LTFRB Chairman Atty. Vigor Mendoza II. Naseran nga ng luto sa bintana ang mga pasahero sa mga bus alas 5:20 sa Kapunon, Hunyo 29, 2026 sa kilometer 67 na Purok 10, Barangay Tiburan, Mawab, Davao de Oro tungod kalit kini nga nasunog. Kasama mo sa Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abano, Aremen.